Mga igsoon ko diha ni Kristo, karon ang ikatulong Domingo sa Kwaresma. Udto kadto dito sa may atabay ni Jacob. Lapuy gikan sa iyang panaw, si Jesus mihunong aron mopahulay. Gigutom og giuhaw siya. Unya miabot ang Samaritana aron pagkaus og tubig. Siguro gituyo niya nga niining mainit nga kaudtuhon siya mukaus og tubig aron wala siya mahibalag nga tawo kay lagi dautan man siya dungog. Apan dito hinoy naglingkod sa may atabay. Kinsa kaha siya? Usa siya ka Hudiyo. Atong nasayran nga ang mga Hudiyo dili makiguban sa mga Samaritano. Karaang sugilanon kadtong ilang panagbangi. Nahadlok manggod ang mga Hudiyo nga matakdan sa kahugawan sa mga Samaritano. Unsaon man gud ang mga Samaritano nakigminyo ay man sa mga langyaw sa dihang nabihag sila. Sa mga mata ni Jesus, ang Samaria susama gayod niining babae nga may 5 kabana. Nahimo siyang babae nga dautag dungog kay misimba man siya og mga Diyos-Diyos. Apan ang pulong sa Dios giuhaw. Iyang gitinguha ang pagtuo nining maong babae. Nakigdula siya sa maong babae, pinaagig mga pangutana. Sa iyang pagpangutana, gibuksan ni Jesus ang kasing-kasing nining babayhana. Nakapangutana gayud ang babae sa iyang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga mas labaw pa kang Jacob? Propita ba siya? Siya ba kaha ang Mesiyas? Human matagbaw sa tubig sa kinabuhi, ang Samaritana midagan ngadto siyang kasilinganan ug gisangyaw niya ang maayong balita may tungod sa misteryo ni Jesus. Karon natagbaw na ang kagutom sa pulong sa Dios. Dinhi gisugdan na pagpatuman ni Jesus ang iyang misyon. Iyang gipasulod ang babae ngadto sa kinabuhi sa pagtuo ug iyang gidala ngadto sa Dios ang matuod nga magsisimba kaniya. Ang mga Samaritano misugod na pagsubay ining dalana ug ang ilang pagsunod kang Hesus ang manluluwas sa kalibutan. Daanang naghulagway sa kamabungahon sa Ebanghelyo kun kini masangyaw ngadto sa tanang kautlanan sa yuta. Ato kining pamalandungan, isip binunyagan, kakuhan o katungdanan mo ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa imong isig katawo. Imo ba kining gituman? Mga igsoon ko diha ni Kristo, palihog manindog ug atong awito ng awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manahagan ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa ato mga sala. Ramandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nagkalapas sa kudakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamoyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Diyos, tinubdan sa tanang kaluyog kayo. Nagtuloy ka nga diya sa mga pagpuasa, pag-ampo pagbuhat sa kaluyan ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa among kaubos, o itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan ta kanunay tungod sa imong kaluy. Binagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo, niya sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos sangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon sa Eksodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao, ug nagbagolbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon,
Unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis. Kay nagkalalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kun karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kun karon nakadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan nga malipayon ang Ginoo. Isang yawtang bato sa tong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siyang malipayon og mga salmo. Umari kamo manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios. Og kitang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kung gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita
ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kay makasasala pa kita. Nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Balanon tayong santos nga ebanghelyo, palihog manindo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay. Sanglit gikapoy man siya sa panaw, hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Nining tungura ang iyang mga tinun-an na ngadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong mangayo ka man kanako og tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios ug kinsa kini nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya ug hatagan kaniya og tubig nga naghatag sa kinabuhi."
Sir, ang babae miingon, wala kay timba og lalom ang atabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga. Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob ug ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan ini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang moinom nining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babae miingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako moanhi pagkalos. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios din hinining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mo ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus mingon kaniya, Babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan din hinining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot na ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mo ang magsisimba nga gusto sa amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Daghan sa mga Samarianhon ni atong lungsuran nanuo kang Jesus kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod siyang gisulti o giingnan nila ang babay. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mayong good morning kaninyong tanan. Matod pa sa usa ka British theologian nga si Frank Sid, siya nagkanayon nga ang kalibutan kuno nato karon anaa na kini sa espirituhanong kauhaw ug angay na kini nato nga paimnon alang sa iyang katagbawan niini. Apan unsa man ang atong gihimo niini? Ato ba kining gipainom sa espirituhanong mga buhat
wala. O gidivert ba Hinuon nato kining espirituhanong kauhaw ngadto sa mga material nga mga butang sa kalibutan. Sama pananglitan kung naatay problema. Asa man ta kasagaran nga modangop. Kasagaran atong madunggan kung naatay problema moingon ta dayon mag-inom ta pre kay na ako akong problema. May na lang mawawa ning akong problema, makalimtan ako sa makadiyot. Pagkahuman og inom, nasulbad ba ang atong problema? Wa. Misamot Hinuon tungod kay napun-an naman ang iya nga problema. Kini nahitabo kay hilig ta nga mo divert sa atong mga panginahanglanon sa kinabuhi. Misma ora ni kinahanglanon atong sulbaron sa lain nga paagi. Nakahinumdum ko sa usa ka bata ni atong Huwebes dito sa SM Cebu. Samtang naniod to mo nila ni Nyor Abet o ni Monsignor Ori. Ang bata pertigyud niya nga hilaka. Ang iyang hilak nakadisturbo gyud sa tanan nga nangaon didto. Murag kinakusugan yung hilak, dili lang ko kamamuhilak kay dili namang ko bata. Mao to nga ang gibuhat sa katong nagkugos niya, iya kining gitagaan og ice cream, wa gihapon mihilom. Gitagaan niya tsokolit, wa gihapon mohilom. Mao to gitagaan niya og duwaan, wa gyud gihapon mohilom ang bata. Mipadayon jud Hinuon ni og hilak og kusog kaayo. Mao di ay nga wa gyud mohilom ang bata. Nga bisag unsa na gihatag kaniya, bisag unsa na nga duwaan o pagkaon nga gihatag niya, tungod kay ang iya dayng gikinahanglan dili duwaan og dili pagkaon. Ang iya dayng gikinahanglan mao ang iyang inahan nga intawon didto sa CR. Mao nga ang tinuod ngayong kapanginahanglanon sa tao dili gyud kini mahulipan kung unsa man nga mga butang, kung unsa man ang mga pagkaon nga atong ikabaylo niini. Sama sa atong gihimo sa atong kinabuhi karon, we divert almost everything sa atong mga panginahanglan sa kinabuhi. Hilabi na gyud diha sa espirituhanong panginahanglanon. Ang atong kauhaw ni sa espirituhanong panginahanglanon, wala nato mahatagi og dakong pagtagad kay halos ang atong gisunod og hitagan og pagtagad mauman ang kauhaw sa mga kalibutanon nga mga butang. Nganong nahitabo man kini kanato. Kini nahitabo kay ang kalibutanong mga butang kanunay nagpanawag kanato. Example niini kining pahinumdom sa Sprite. Unsa toy pahinumdom niini? Obey your thirst. Sunda ang imong kauhaw. Pero dili lang ang Sprite mo'y nag-ingon ini, kundili halos tanan nga mga komersyal nag-ingon ini. Sunda ang imong kauhaw, sunda ang imong kagutom, og sunda ang imong kagustuhan aron mahatagan og katagbawan ang imong kaugalingon. Tungod ni ining daghang mga haylo sa mga kalibutanong mga butang, madala ta usahay. Tungod kay nagtuo man ta nga mao ni ang tubag ug katagbawan
sa kauhaw nga ato nga gibati. Tungod niining mga material nga mga butang nagtuota nga niini anha nato makita o anha kita matagbaw sa atong gitawag og tinuod gayud unta nga kalipay. Mao nga kun mobati na ta og kaboring diha sa atong kinabuhi, ato kayo ning mo lisod tagpangita sa mga material nga mga butang. Kuha ta dito sa atong mga gadgets, kuha ta dayon sa cellphone, text, tawag dayon sa amigo, o kaha tanaw dito sa TV, ngitaw nga mga salida nga ma-entertain ta, o kaha kuha dayon sa laptop o iPad, makitsat dayon sa atong mahigala ug uban pa. Kasagaran nato ato lang i-associate ang atong kauhaw, kagutom ug uban pang mga material nga mga butang sa mga butang nga atong makita diha sa atong palibot. Wala na tay panahon sa pagpamalandong kung asa man jud magikan ang atong kauhaw nga atong gibati. Kini usa ka timailhan kung giunsa ta pagkontrol o pagkondisyon sa materialismo aron sa pagtagbaw sa ato nga kauhaw. Mao nga diha sa atong ebanghelyo nga atong nadungog karon, migamit si Hesus sa kauhaw nga gibati sa usa ka babayi nga Samarianhon aron sa ingon masayod usab kita nga ang espirituhanon di ay nga kauhaw sama ra usab kini sa atong tawhanon nga kauhaw. Mao bitaw miingon si Hesus nga ang moinom nining tubiga uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili nagayud uhawon. Ang punto ni Hesus nga kitang tanan bation o kauhaw sama sa pagkauhaw sa tubig, pero ang espirituhanong kauhaw mas lawom ni kini og kitang tanan nangandoy o mangandoy unta sa katagbawan niini. Apan subo nga palandungon nga wala na nato mahatagi og pagtagad, ilabi na sa pagtagbaw sa atong kauhaw sa Ginoo. Mao nga siguro kung si Hesus maghimo og komersyal o kaha advertisement diha nga binasi sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, moingon siguro siya, kahibaw ka sa imong kauhaw, pangita og kinsay makatagbaw niini. Atong hinumduman nga si Hesus rajud ang makatagbaw sa kauhaw sa atong kasing-kasing, og siya ra mismo ang anaay katungod sa pag-ingon, ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaninyo ug niining tubiga dili nagayud kamo uhawon. Apan usahay atong suwayan pagtagbaw ang atong kauhaw sa tubig nga walay kinabuhi. Sa mga tubig kining gitawag nato og stagnant water, kanang dili mudagayday, sama sa kalipay nga lawas nun, sama sa material nga butang sa career, sa trabaho o uban pa. Ubisan kinsa, ubisan asa na lang nato pangitaon ang katagbawan sa kauhaw nga atong gibati. Apan kining tanan bisan unsaon pa ni nato dili jud makatagbaw ning mga material nga mabutang tungod kay kining klasiha, kining tubiga nga atong gigamit
Mao kini ang tubig nga walay kinabuhi or stagnant water. Mao nga magpabilin gihapon ang atong kauhaw, hilabi na ang kauhaw sa kalinaw, ang kauhaw sa kagawasan, ug hilabi na gayud ang tinuod unta nga kauhaw sa tinuod pod nga kalipay. Kini nahitabo tungod kay ang buhing tubig lamang ni Hesus ang maoy makatagbaw niining atong kauhaw nga atong gibati diha sa kinahiladman. Ang tubig siyang pulong pinaagi sa maayong balita, ug ang tubig sa Espiritu Santo pinaagi sa mga sakramento nga iyang gihatag kanato, ug ang tubig sa grasya diha sa ministeryo. Mao kana ang tubig ni Kristo nga maghatag og katagbawan sa atong kauhaw nga nagagikan sa ato nga kinahiladman. So maningkamot ta nga niining panahon sa Kwaresma ato kining gamiton pinaagi sa pagpangita sa buhing tubig ni Hesus diha sa ato nga kasing-kasing, aron sa ingon matambalan ang atong kauhaw sa pagpangita sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Palihog manindog. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan ang makagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat o sa kiniya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya ng himayaon aron sa paghukom sa mabuhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Amen. Gihatag sa Dios kanato ang buhing tubig, ang atong matuod nga kaluwasan. Magampo kita ngadto sa amahan alang kanila nga giuhaw sa iyang kinabuhing Dios nun. Ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan mutubag sa pulong sa Dios, ilabin na sulod nining balaang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa Dios magsimba kaniya diha sa espiritu o sa kamatuoran ug magsalikway sila sa mga lingla sa kadautan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga silangan may salikway sa Dios
mubalik na kaniya o makaamgo sila sa iyang may kugmaong kaluoy diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi kami. Nga pinaagi sa ato masudsub nga pagkumpisal, kita nga nakitigom karon dinhi magmalinawon diha sa atong Dios ug sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi kami. Nga sulugoon sa Dios tupilo kamumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi kami. Nga ang tubig sa Espiritu nga tubod kanato sa kinabuhing walay katapusan, maghinlo sa tanang nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi kami. Labing may gugmaong amahan, pinaagi kang Jesus, nakasulod kami sa kinabuhi sa grasya. Ug ang imong espiritu nagbubo sa among makasing-kasing, dawat ang mapag-ampo nga mong gihalad uban ang pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manindong. Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron nag-ako inyong sakripisyo, dawato ng tan sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, ug alang usab sa among kapuslanan sa imong niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukman ta ikaw niningamong sakripisyo. Kami nga nag-ampo nga pasaylo nimo sa among mga sala. Maningkamot na pagpasaylo sa mga sala sa among mga igsoon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahagan ninyo.
Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga wahan, tunay nga Diyos sa magagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihato usab siya kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitangbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae, aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Musa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel sa langit, nagaingon kami. Santos ginikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinianang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pa nagpipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itunggian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karamagahan kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga itulog ka nato sa atong manunobos. Sa mga langit pagtaygon ng iyong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod. Dili sa yuta may sa langit. Ang kalanon na sa matayadlaw, ihatag ka na karong adlaw. Kung asay luwa kami sa hamoy mga sala, maingon niya kami nagapasaylo sa mga nakasalagan mo. Kung dili mo kami itugyan sa mga sa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, maligay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunobos. Kay himo man naging harihan, hanggaho mo'y kang himaya, hangtod sa
kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kapubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaha kaninyo. Manaw sa kanino. Karon ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig sa unay, ang panagdait. Mga igsoon, kiniwang kodaro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Inundi ako ang makalawat kanimo panipamulong lamang.
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kalawasang dayon, og nabuhong kami nga niya sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo, Ginoo, nga kini among gihimo pinaginining sakramento, matuman ta pinagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog malingkod alang sa mga paibalo. Paibalo sa tanang mga miyembro sa CCRM, nga doon na kita'y Paris General Prayer Meeting karong adlaw sa may alauna sa hapon, dinhi sa simbahan. Palihog sa pagtambong, kaya doon na kita importanteng pagaisgutan bahin sa atong recollection. Daghang kayong salamat, CCRM Coordinator. Gihangyo atang ng Barangay Social Action Officers o Paris Social Action Officers nga doon na kita'y meeting karong adlaw, Domingo, Marso 23, human sa Sikan Mas, adto sa konbento. Daghang kaayong salamat, gikan sa Pisa Kahagna. Paghimo na usab sa ikaduhang higayon ang Home Evangelization Program karong adlaw, Domingo, Marso 23, inighuman sa unang misa adto sa Pahina Barangay Chapel. Giyawhag ang tanan tagsa-tagsa ka pamilya sa pagtambong niining maong kalihukan sa Divine Mercy. Daghang kaayong salamat. Ang Divine Mercy Home Evangelization Program nagpasiugda og usa ka adlaw nga Lenten recollection karong umaabot Domingo, Marso 30. Adto kini paghimuon sa Barangay Luok Social Hall ug pagasugdan kini sa may alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Giyawhag ang tanan sa pagtambong, no registration but BYOP. Daghang kaayong salamat. To all members of Couples for Christ Chapter B Hagna, please be reminded of our chapter prayer meeting today, Sunday, March 23, at 2 o'clock this afternoon. Venue is the residence of Brother Engineer Silis Adlaon, Northbound Drive, Canopao, Hagna. Your attendance is much desired and called for. Urgent matters are to be discussed. Thank you and God bless. Signed, Chapter Head. Maing buntag pag-usab. Atong daygon og pasalamatan ang Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo tungod sa gasa sa Eucharistia nga atong nadawat. Ato siyang tagan sa. Ug atong pasalamatan ang presider sa Santos nga misa karon si Reverend Father Basilio Oxtero. Pasalamat usab sa mga lay ministers, mga altar servers, mga nangulo sa pagdala sa halad o sa ato nga choir. Salamat niyong tanan. Pasalamat sa mga kaigsuonan nato nga mitabang sa paghimo sa usa ka classroom dito sa Hagna High School sa Bungamar kagahapon, sa mga ginikanan sa estudyante nga mitampo aron makapakaon mi ang mga nagboluntaryo nga sa mga magtutudlo pinanguluhan ni Ma'am Amor o sa katawhan sa Bungamar pinanguluhan usab sa ilang barangay kapitan o sa mga panday o sa tanan. Daghan o daghang kayong salamat ninyong tanan. Unya karong sunod Sabado adto gihapon sa Bungamar sa Hagna High School kay mag-finishing na sa maong classroom. Maong giawhag namo katong mga mason makamao mo masa kamao mo kuan sa semento, giawhag mo sa inyong katakos nga ato unta nang ipaambit aron sa paghuman sa maong classroom. Unya pasalamat usab sa tanan nga nitambong sa Estasyon sa Cruz sa niaging Biyernes
Daghan kaayo ang niuban bisan pa sa kusog nga ulan. Mao nga kaninyo daghan kayong salamat kaninyong tanan. Hinaot nga mosamot kita kadaghan sa sunod Biyernes pohon. Mga pahibalo karong adlaw nagpadayon ang BBS seminar dito sa Barangay Larapan. Nga karong umaabot Marso 29 adlaw kana nga Sabado adunay rekoleksyon ang tanang miyembro sa choir dinhi sa atong parokya. Magsugod ang rekoleksyon sa alas 8 sa buntag adto sa Ilihan. Mao gidapit ang tanang miyembro sa choir sa pagtambong. Ang nagpahibalo niini ang atong Padre Cora. Unya ang katong among gipahibaw na sa niaging bulan katong Biblical Songwriting Contest, ang deadline hapit na gyud. Karon ng Marso 30. Mao nga ang katong wala pa kahimo, himo na mo, napa mo'y usa ka semana kapin. Basta ang deadline karong Marso 30, adlaw kana nga Domingo. Og sa tanan, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Palihog manili. Ang Ginoo manakya ninyo. Manasa kaninyo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.